Maski pa sayon na lang karon sa Commission on Elections kon Comelec ang proseso sa mga Pilipino sa ilang voting rights alang sa 2025 midterm elections. Giingon nga pilot area ang Central Visayas alang sa Register Anywhere program niini. Kung unsa kini, atong sayron ang detalye sa report ni Maria Charis Baino Pineda. Ang Register Anywhere program kaning kuan siya. Usa ka pamaagi sa Comelec to bring the Comelec closer to the people. Ang Central Visayas mo'y gihimong pilot area sa Commission on Elections alang sa Register Anywhere program niini. Ang maong programa sigon sa Comelec muhatag og kasayon sa mga tawo nga makaparehistro bisan og asa ka nahimutang sa Pilipinas. Matod ni Attorney Ferdinand Gohilde, election officer sa South District, nga dili lang registration ang pwedeng mabuhat apan lakip na ang correction of entry o change of status sa usa ka botante. Ananglit, ganahan ka taga Mindanao ka. Ganahan ka magparehistro sa Mindanao. Pero nag-eskwela ka sa Cebu City. So before, kinalagi ka muli Mindanao. But because of the Register Anywhere program, pwede ra ka mo rehistro sa Cebu City, pero imong intention sa Mindanao. Kibalik kami na ipahalang pa sa imong dokumento ngadto sa Mindanao. Pero ato lang timan-an nga ang pagparehistro ra na ang pagbutar muuli gid ka sa Mindanao. Ning kasamtangan nagpahigayon sab ang Comelec og voters education ngadto sa mga tinun-an 18 anyos pataas ang edad sa mga selected universities aron ipahibawo kanila ang ilang voters' rights, responsibilities ug kinsa ang angayang butaran pag-abot sa eleksyon. Dugang niini mamahimo usab nga makapanghangyo ang opisina og establishmento og satellite registration subay sa RAP kung maabot sila og 200 ka empleyado. Apan gikinahanglan nga ang building diin kini ipahigayon dili iya sa usa ka politiko. Pero mangayo mig at least 200 nga registered voters. Kaya ang rason ana pag mag-satellite ni mabiyaan ang opisina. So ang mga tao nga moari diri dili makarehistro. So dapat pud ang marehistro namo elsewhere daghan para makompensate. Iklaro ni Attorney Gohilde nga bisan og nakaparehistro na, dili pa sigurado nga makabutar na ka. Tungod kay subject for action pa kini sa Election Registration Board kung wala bay mibabag sa imong application for registration. Awag sa Comelec sa publiko, magparehistro na karon pa lang daan. Palihog di ka magpaabot sa last minute. Kaya atong sakit ra ba mga Pilipino, kita tanan guilty ana. Ganahan gyud ta sa last minute kunya masulo na ato ang Comelec. Okay? Exactly why karon we're bringing the Comelec closer to the people to register to avoid kanang mudag sa mga tao last few days towards the deadline, which is September 30 this year. Ang Register Anywhere program kay usa ka massive registration effort sa Comelec agi og preparasyon sa nagsingabot nga eleksyon sunod tuig. Sa pagkakaron, base sa datos, dulan 5,000 pa lang ang nakaparehistro sa South District, samtang dulan 4,000 pasab sa North District. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.